Kung ang tao way kaon, unsa may mahitabo? Kung di na gyud mo kaon ba, unsay sunod mahitabo? Patay. Kanabitang maghilog kog masakiton, maingon dugay-dugay na biya ni siyang di na mo kaon pa der. Patay dayon. Nya ang kaning pagkaon duha sad ni kaklase. Naay pagkaon nga makapatay, na say pagkaon nga makabuhi. Kanus aman makapatay ang pagkaon sama anang humba o kanang litson. Kanus aman na makapatay. Kung taas kag kolesterol nya mukaon pag yung kaana, taas kay kag blood pressure, apat yun gyud ka. Di na makabuhi nimo. Mo na daghan na kayong moingon, labi na kanay mga tiwasunon, daghan kayong ana alas pagka, di na pwede nako. Di na pwede na. Lingo-lingo na kay makapatay namang pagkaon. Kanus aman makabuhi ang pagkaon, basta ang imong lawas andam nga mudawat anang pagkauna. Kung taas kayo imong sugar, diabetic na ka, nya na ay ice cream, cake, okay pa? Di na. Patay kayo, huwag mo ng kanon. Soft drinks, patay yun ka. Muna, si Kristo pagkaon, ang pangutana, wa bay babag, diha sa imong lawas, diha sa imong kinabuhi, di ba ka mamatay, ikaon ni mos Ginoo? Unsa may babag, nga niya nato, nga kung mukaon tas Ginoo nya naa na patay kita. Unsa man? Ang sala. Kana may bright kay mo. Ang uban itutok lang siya. Unsa ka di no? Ang sala. Mao na kung naa kay sala, ayaw kaos Ginoo. Labi na ginang sala nga makamatay. Kanang grabing sala ba kanang gitawag og mortal sin. Mao na daghan manganhi, manimba, pero dili mga lawat. Nga naman, nagpuyo-puyo, na ay kabit, nagsigig dumot, siging abortion, siging sa pamailain. Basta ka na mga dagkong sa, niyang mupugos gyud kag kaon, patay gyud ka. Madoble man imong saha. Madoble ba? Ilingi ay mong tupad. Ina, mukaon karo Ginoo. Pangutan na ba? Way babag diha. Mga naong kanang wa mulingi, mga kuana, babag. Mao na, ang simbahan, dunay mga sakramento, kay gihatag man ni Kristo ang sakramento. Tinuod, kining pagkaon sa iyang lawas og dugo, dinhin ining santos nga misa, makabuhi gini nato, pero lagi kung naay babag makamatay. So gahimo ang Ginoo og laing sakramento aron nga makakaon kita niya nga way babag. Ang una, makawagtag sala, bunyag. Pabunyag. Sunod, kumpisal. Para sa mga sadan naidaghang sa pangumpisal, labi na gyud mortal sin, kausa sa usa ka tuig, labing minus. Nya para sa mga nagpuyo-puyo o kana mga civilly married, unsa may kuan, unsa may sakramento nga makalimpyo anang inyong sala, pakasal. Sa di man pwede makasal pa der kay minyo man ni siya, wala pa man na maanol ilang kaminyoon. Buwag og puyo, wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, unya mangumpisal dayon para mawagtang ang personal sin. Di ba? Kanindot ana. Nganong tutok mamunako? Nara ba sa uban mamugos gyud. Total we love each other man nya civilly married naman sad mi. Sus mo sabot ra na si Lord oy. Sige gyud pangalawat, di man kabantay ang pari, magsige ra mamighungit dire.
ikaw may nahibaw og civil married ba ka or church married ba ka, bahala ka diha. Mamatay kay kaon ni mo ana. Kami sige ra mig pakaon basta naalay kolekta, okay ra kay na, sige pakaon lang. Niho kung kakas kolekta, sige lang. Diyo, yung mahibaw jud ko nga ikaw civil married ka or nagpuyo-puyo mo, nya nadyo ko'y personal knowledge isip pare or isip minister sa communion, ako gyud mong advisean ay nalamog kalawat sa sunod ha, ato sa nang sulbaron ang inyong kahimtang kay makamatay ning Ginoo basta imong kanon nga wa ka maandam. Ana, pareho na ng bata. Kanang bata dahil mamuyon, ay nagpakon-ano, kay magkalibang na. Kana sang bagong gioperahan, di ba? Kanang bagong operahan, labi nagbana, bagong gioperahan, iniguli, ingnon des doktor, ay sakas kapayas ha. Ingon sang bana, wa may kapayas sa amo, dok. Usahay maghigda na tupad nimo ang kapayas, sayo na kay nasakon. Ay sa kay mabughat ka. Kana bang dili andam imong lawas ba? Nga kana bagong manganak. Mabughat tingag ko no. Sana bughat tingag. Madaghang mga buluhaton nga lami para sa atong lawas pero og dili andam patay kita. Mao sana ang Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Duha ka lawas og dugo niya. Kaning real body and blood of Jesus dinhi sa Santos nga misa. Kana bang gikonsagrahan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa ang kalis, ang pan nga gikonsagrahan nahimong lawas og dugo ni Kristo. Ang ato anang scientific theological nga term transubstantiation. Transubstantiation. Kanang trans, unsa man na? Mulapas, mo tabok. Pareha ng transport. Gikan sa port ngadto sa owner. Mo trans ba? Trans central. Mitabok sa central. Awa mo kasabot? Nya kay substance man, substance, sa ato pa ang substance, maoy giusab. Ang accident, kamong nakakuag philosophy, accidental, dili mausab. Sama sa pan, puti, ang iyang texture, ang iyang taste, dili mausab, pero ang substance. Ang substance, di man na makita, pero mausab. Para nang imong tupad, tanawa ang naong ana, pareha mong naong. Pareha dili. Kusga? Ha? Dili mo parehag naong ha? Nya pulos mo nag-eskwela og accounting. No. Karon ni-take mo og CPA board exam. Ni pasar. Unsa may tawag ninyong duha? Uy. CPA. Pariha na mong duha. Certified Public Accountant. Pero inyong naong, nausab. Pariha na mong naong. Di gyapon. Kaya ang inyong naong, gitawag nag-aksidente. Ang substance, ang inyong degree. Kana, gamay lang na nga explanation. Mausa na dire, wa mausab ang pan, wa mausab ang bino, pero ang substance. Paras na ako ba? Siyano man ko, Kristensyano ubod man ko. Giordinahan ko pagkapare, nausab akong naong. Yang anong mutawag mo muna kong Father? Inyong gi-honor ang akong substance. Oh, ingon ana nagnaong, pero pare ba yan na? Paana-ana lang ng naong, pare niya. Labi na karon ang kaming mga pare, din na kayo may magsulob o kanag yung
clerical, di namin magsulob og sutanab. Ang amo nang isulob kana na mga urig-urig ba, kana mga naitato-tato ba, o nya magbutang day mi diri dagko kayo mga alahas, dagko kay kwintas nga ri, short dayon. Dili nakakailang pari, ingnon mo dong, mga tiguang ba dong. Pag hunghungan bitang tiguang, si Pader, Pader, sorry kay Pader. Kay nakakita siya nga ang substance diyan ng animal dako, dili diyan ni siya ordinaryong tao, pari na diyan ni abi pagunako ni siya og kadto ba ni mga bugoy das iskina. Dodong-dodongon. Usahay sad mailad sa namo ang mga chicks. Mingon sa mga chicks, gwapo siya. Siya, hala, pari ra ba na? Ha, pari na lang. Sorry Lord. Pero pwede ba ya? Namo sa uban, dili mo honor sa substance. Mao na, kaon ta diri. This is the real body and blood of Jesus. Transubstantiation. Ang ikaduhang lawas ni Jesus ang gitawag og mystical body of Christ. Kinsa man ang mystical body of Christ? The church. Ang tulo ka level sa church, triumphant, sa tungusa, suffering, ang naas purgatorio, triumphant, tuas langit, og ang militant church, kaning binunyagan nga niya pas kalibutan. Unya, kung ato yung i-expand, sa universal sense, kay Catholic man ta, the whole humanity. Kay si Kristo namatay man para sa tibuok katawhan. So ang mystical body of Christ is the whole humanity. Nakaron, lingi ay mong tupad. Ingna, pwede tikang kanon. Kay ang diri si Kristo ato man kanon nya kana mystical body of Christ ingna kano pwede ti ka kanon. Sige na. Nya moingon gani siya, of course. Paaka dayon. Diri atong kanon si Kristo sa atong baba ato siyang kanon ang mystical body of Christ kanon nato sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Unsaon man na siya pagkaon, ginamit ang huna-huna o kasing-kasing love, gugma. Kung mahigugma ka, magsigi kag huna-huna niya. Niya magputok-putok imong kasing-kasing, di ba? Sige, ingna na imong tupad. Ingna sugod karon, ako na kang higugmaon. Sige. Ang wa mulingi, mga yawanon. Karon unsa may babag nga dili ka kahigugma ng imong tupad og sa ubang mga tao, sala gyapon, garbo, kana kalagot, kasina, pamakak, kahakog, kaligot-got, pagdumot, discrimination. Mo na di ka kadawat, mudawat ko ng animal, kabit mo na sa kumbana. Di man gani mo mudawat usahay sa ex-girlfriend sa inyong bana, tungod lang kay classmate to niya, nag-reunion sila, nag-post-post dayon, nga nag-picture-picture, maglagot man gani ka. Ay, ang ako ng classmates, di ba imo ning uyab sa una? Ay, dugay na tuoy. Yang anong kuha mo diya? Ay, reunion good. Reunion. O sa kayo, gi-reunion dito. Ayaw dawata tanan, mystical body of Christ. Inigtanaw ni mo kabit sa imong bana, ingka, mystical body of Christ. Ibag po sa igog maon. Igtanaw ni mo sa imong silingan, nga siging libak ni mo, the mystical body of Christ. Ako gyapon ning higugmaon. Igtanaw ni mo sa imong bana, nga bagong ni suyop, mystical body of Christ. Siga kaig mata. Inikulatas imong bana nimo or inikulatas imong asawa nimo, mingon din ka mystical body of Christ. Dawaton sa hunahuna o sa kasing-kasing. Nya ingsaon niya nangasamad naman ang imong lawas.
lawas rani ang nasamad, pero ang akong hunahuna ug ang akong kasing-kasing pirming presko og balaan. Oh, di ba? No, to dia. Nya unsa may mga ekspresyon sa gugma? Una, ang pag-alagad. Alagad yun. Alagaran na nimong mystical body of Christ. Una, diha imong silingan. Kung bati kayo og agianan, imong nindoton. Kung dangog, imong simintuhon. Nya kung ngit-ngit, imong sugan. Ni siya nga nung imong manang gibuhat dahil sa mystical body of Christ. Ako ning alagaran. Mausa na dinhi sa atong parokya, nangalagad ta, dili lang dinhi. Apil na ang laing mga parokya atong gipambitan sa atong nangahalin nga slots. Di ba? Nakapalit na mong slot. Kanang inyong pagpalit og slots, inyong gipaambit ang inyong kaugalingon ug inyong gidawat ang mystical body of Christ. Kay give and take man gid ni. So kanang wa mo palit, wa pa na mahigugma, wa pa na mudawat sa mystical body of Christ. Lingi ay mong tupad. Yung napila na kaslat imong napalit. Angutan ba? So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 24,067 slots. Pakpak. Napay inyong magamit para sa paghigugmas mystical body of Christ, napay 51,933 slots. Unya kung mukaon ta Ginoo, dunay mahitabo nato munindot ang atong kinabuhi. Pinaagi aning inyong pagpalit og slots, nag-anam nagkanindot ang atong gitukod nga kumbinto. Sige, atong tan-awon kadiyot. Naabak ha? Ana di ay. Pakpakan ang niapil sa mystical body of Christ. So ingon ana ang mahitabo kung magsigitag ka og Ginoo sama sa atong lawas, kung sakto ang atong nutrients, sigla ang atong lawas, atong naong. Pero ang imo ganing gikaon makamatay, ang imong naong luspad og luya. Nya karon kay ni sigla maning atong simbahan, daghan ninyo ang nikaon og Ginoo. Nya napadyo ko'y extra challenge. Karong June 22, mauna ang akong ika-19th anniversary sa akong ordination sa pagkapari. 19
years nakos pagkapari. Mura mamugwa malipay nga mag-anniversary. Lipay ba mo? Sige, salamat. Nya, ekspresyon sa kalipay na ako'y challenge ninyo. Ayaw na lang ko ninyo tagai og mga material nga butang, palit na lang mog slots. Nya, napag extra challenge. Gikan karon hangtod June 22, pamalit mo og labing minus 19 ka slots sa atong SBF DAG nga tag 500. So that is 9,500 pesos or 10,000 pesos. Pwede na i-round off. Saman, lingay mong tupad. Inab, so-called kas challenge. Anong subo man kay mong naam? Wag yun mo malipay na pari ko. Maura na. Malitra mong slots, o di makaya, mo biora mo sa atong diha, social media, kanang Padresiano ubod ha, ayaw mo anang ubang mga channels kay lahi masan ang ila. Unya, dayon, og makaya yung palit og slots, palit mo. Unsa may buhaton, ipamaligya ang wa kinahanglana sa inyong kinabuhi sama anang sakyanan na namtay daghang habal-habal, panakay na lang mo kabal-habal. Nya, kanang mga refrigerator, ay sos, pamalit na lang mo ice water sa silingan, kay tubig ramang yapoy soda ng inyong ref, wa man ay klaro. Kanang mga cellphones, nga daghan kayo, usal ay ibilin. Kanang TV nga dako kayo, ilisi nila nag-transistor radio. Bitaw. Nya ang halin, ipalit og slots, makadawat dayon mo og lawas og dugo ni Kristo. Manindog na ta.